Laing batch na sab sa mga frontliner ang gibakunahan og first dose sa bakuna kontra COVID-19 sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara miabot sa sobra 400 ang nabakunahan og Sinovac sa ikaduhang batch sa mga frontliners sa Davao City nga nagsugod kagahapon. Samtang nagresume na usab ang paghatag og second dose sa maong bakuna sa unang batch sa frontliner sa Davao. Laing batch sa frontliner sa Davao City nasab ang gibakunahan og Sinovac vaccine dihang nagresume na ang COVID-19 vaccination sa Magallanes Elementary School. Kini gilangkuban sa mga private practitioner nga doctors and dentists, ingon man mga frontliner sa mga barangay og COVID-19 temporary treatment and monitoring facilities. Wala namin nagadawat og walk-in karon. Kay dapat magpa-register sa or magpa-master list before sila moanhi dinhi. Kay ang vaccines magud nato naka-allocate na gyud, so dapat wala sa tay walk-in. Kapin 300 ang nabakunahan kagahapon ug gilaraw nga makabot ang 2,000 nga target nga mabakunahan og first dose. Samtang nagresume na usab ang pagbakuna og second dose sa Sinovac vaccine sa unang batch sa frontliners nga gipahigayon sa A. Mabini Elementary School sa Bangkal, Davao City. Excited ang ikargado sa Tropical Diseases Unit sa City Health Office nga si Elizabeth Banson nga nabakunahan na siya og second dose ilabi na nga duna siya comorbidities. Wala man siya nasinati nga adverse effects. Apan alang niya, dili gayud gihapon magkumpiyansa bisan og nakatapos na siya sa duha ka dose. Akong ginabutang kanunay sa akong isip no og diri nga kahit pa nakumpleto ko sa second doses, 2 doses, dili ko dapat magkumpiyansa. No kailangan gyapon ta og natay face mask, face shields, maintain health protocol, sugas o distansya gyapon ta. Sa Zamboanga City, gisugda na ang pagpabakuna sa second dose sa Sinovac vaccine para sa medical health workers sa Zamboanga City Medical Center. Anaa sa 1,300 ang target sa Zamboanga City LGU nga mabakunahan. Samtang sunod bulan, gikatakda ang pagpabakuna gamit ang AstraZeneca vaccines alang sa ubang medical frontliners sa maong ospital. Samtang Sara, mamahimong bisitahon sa mga Davaoenyo ilabi na sa mga senior citizen ang FB page sa Davao City Government asa nakapost ang link alang sa registration sa COVID vaccination program sa Davao City. Sara. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.